kapuso, this morning atong sayron ang kalampusan sa Municipality of Banay-Banay. Human kini mapasindungan isip usa sa mga top producers sa rice industry dinhi sa Pilipinas. Atong makauban si Ma'am Esther Solamo, ang head sa Municipal Agriculture Office sa Banay-Banay. Good morning, Ma'am Esther, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Morning, Mindanao. Ma'am, una sa tanan, we would like to congratulate you and the Municipality of Banay-Banay sa inyong award isip Outstanding Municipality sa National Rice Achievers Award. Ma'am Esther, isip head sa Municipal Agriculture sa Banay-Banay, unsa ka challenging ang imong role aron magpabiling maayo ang mga produkto gikan sa inyong munisipalidad? Dako kayo ang challenges kay unang-una unsaon na mo na mahatagan ang ato ang mga rice farmers ug maayong mga kagamitan sa pagpanguma aron mo dako ang ilang mga produkto sa humay. Pinagi sa pag-provide kanila og mga post-harvest facilities, farm machineries o uban pa mga working capital and mga assistance. Dako kay na siya nga tulubagon o dako kay nang challenge sa abaga sa usa ka municipal agriculturist o sa mga agricultural extension workers. Paunsa sab ma'am nakatabang ang mga programa sa panggamhanan aron magpabiling dekalidad ang produktong bugas gikan sa Banay-Banay? Unang-una is ang seed production program. Kung in terms of rice production in Banay-Banay, diha gumini kuha og hugot sa rice production kay diha gikan ang ato ang mga quality seeds aron ta maka-produce og mga quality rice kung mga dekalidad na klase sa bugas. So ang Banay-Banay adunay 1,200 hectares rice area, production sites, and mga 800 hectares ang gitamnan sa seed production for hybrid rice and 400 hectares ang gitamnan pod sa production of inbred rice. Next is the strong LGU support para sa ato ang rice farming in collaboration with sa ato ang local seed cooperatives ug aduna po yung mga seed companies nga mga investors diri sa Banay-Banay. Next is of course the presence of technical experts mo ginaghag og kasiguruhan nga wala gyud sagol ang binhi, pure good siya. So ma'am, nakatilaw naman jud kuno sa bugas gikan sa Banay-Banay. Unsa ba ang sikreto nganong lami ug dekalidad ang bugas gikan dinha sa Banay-Banay? One is the source of water. The presence of sumlog watershed. Kay bisan pa og niadtong niaging taas kay huwaw, drought, nagyapon mi tubig kaloy si Ginoo. Ya ang experience diri sa Banay-Banay kung taas ang init, mas dako siya abot kaysa magsigi og ulan. And next is maybe the good quality of soil na haom sa rice farming diri sa amoang lugar. Kay clay loam mga amoang yuta. Black ang color, meaning daghan siya of organic. The soil is fertile. Next is kining ang among local traders are experts on knowing rice varieties. And another is the use of certified seeds nga naagay quality pud ang imong kuan kung wala gi sagol ang imong itanom unya quality man ang imong seeds nga gitanom mo harvest ko kag quality na palay aron mahimo pud siya nga quality ang iyang resulta sa bugas. And of course kaloy sa Ginoo, wala kaayo gibisitahan sa kalamidad na makaepekto sa production o sa quality sa palay. Kay kung sa palay pa lang daot na siya, daot po ang iyang bugas. And of course, the guidance sa ato ang Ginoo tungod kay ang mga tao sa Banay-Banay are prayerful. Ma'am, unsa sab ang imong mensahe alang sa tanang mga mag-uma ug syempre sa mga kapuso viewers nato to syempre support our own product? Alang sa mga mag-uuma sa Banay-Banay, no? Alang sa ato ang mag-uuma, mga pinalangga mag-uuma sa Banay-Banay, especially rice farmers. Because the focus commodity of the municipality of Banay-Banay is rice. So, rice is life. So,
Kita ang mga mag-uuma sa banay-banay, padayon ta mag-adapt sa mga bagong teknolohiya sa pagpanguma sa humay. Pinagi usab sa pag-apil-apil sa mga trainings, no? Nga gipasiugda sa atong farm school sa ato ang lugar. Unya, sulayan pagpalit og tilawan ang lamiang humay gikan sa banay-banay. Ma'am Esther, daghang salamat kaayo sa imong oras nga gigayhin dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Ma'am, amping kanunay. Thank you, thank you.